Hello mga kadagat, mga Oy, unta. Hindi. Ano daw? Abog ko. Ugpa. Ako na space ko mo. Kuha lang yung boy. Asa man yung kamal? Asa man? Mga kadagat, mga unta. Yawa. Ito ugpan. Ano mo? Basta siya. Dagko eh. Sisi. Papaak ka daw, papaak. Ha? Gusto mo daw? Ha? Gigit. Iya. Ay, padala ni mo. Nakakuan si... Kuan. Gusto ko abridaan ganyan ya. Nawa na. Pinag-support na siguro. Nato isa diri. Sarao. Kaya... Sarao. Ikay. May correct. Kuan na nang ma... Dagko ang dyan sa kanapod o bog. Sisi. Ah, Elvin mo na? Elvin na bang? Aha. Go. Elvin dili, dili. Oh, hindi ka. Nakapula? Hmm? Uy, sana ko, di naman pambot na ko kay Ilog ah. Ano? Dili nakatuloy. Michael na? Michael na? Muna kay Michael ay. Dugo ka to, ka Michael mo po daw to. Oo, tunglo. Oo ka na. Hindi mo pa nagdala na gang. Wala. Tambay mo na diya. Saan po na niya dagko mo kayo? Pamumpra man daw na niya sa mabini ng kuana. Ah, dito si mga paisda. Service niya. Kana oh. Lagi ka magpindasan na. Palit na niya. Kato ka nulo. May sakyan ting. Ilabi. Okay, say sakyan yun. Anak. Ano? Ipambot eh, kuha. Daan sa kay mo. Hindi mo susa pag sakay no. Hindi, ba may katig na. Indo ah. Tulog. Sabag. Skillet ra. Kuyun. Buntag sa ay. Hapon na sa nanggikan. Wala pa mo dito ang pambot, di ba? Kailar daw nila. Lata mo sila. Lata na garugayan. Lata. Lang mabsag pila to ka sili. Oo. Gagmana ka ni tubaay mo. Nanghalang. Matayo. Tama la tahalangan ang anak ko. Lata ng pambuto. Dala. Nautot eh. Masabaw na niya ninyo honte. Ano ba sabaw mo pan? Kayo na. Oh. Di na kong posisyon nasamat ko. Ang diretso. Ay, pinutsilyo ha. Baso. Wala ka lang taklob. Na. Mga kadagat diha. Daw. Ang partner. Lami kayo kay di ko mo sa suka nga halang din. Napi ato ang pano sisi. Unya unsa sa Tagalog ya? Talaba. Talaba. Ang talaba. Unya ang kaniya kani Panyo na siya. atong ugpan. Lami kayo mga kadagat, mga ka-aling duray, ang beauty queen ng dagat beauty. Beauty queen ng dagat.
Aling duray. May mga kaaling duray ah. Yung kaya halang-halang siya. Ano, Bea? Kita katuog, ting. Lami. Nami kayo. Dampol na rin ito. Gani. Nami daw kaayo. Kung ano siya, Yahidor doon, masold di ay. Si Yahidor. Pero man yung bangka. Dali tapa di ay. Nanguha na po si Banjan o kuan. Mukha ba nanguha na po siya o Pinaka-house ka na no, Grador. kabitbit na po siya. House ka na, Grador. Ang gitawag may behidor kay behidor ay. Ayaw, ayaw. Gagkuha ko, ingo na siya. Panood-an na gud ako ni gumawa. Mga unta ninyo, mga unta. May kay halang-halang siya. Ay, Michael Jan dagang og bangka dagko, no? Dili mo na dala na yan dagko na pagatan. May kayo. Layan ra. Ha? Uy, nagawayan eh. Gayan. Gaya ka luso, sumagay. Gimasakir sa lusos. Wah, dada. May bawa siya. Hello. Kuan. Purpad. Na. Wala uy. Wala kaya, inakuha na tayo kaya. Ingana ka mga malapatan mo na. Tay ta. Kumpag na ako lusos. Kuya. Kain. Gayan na. Amigo na ko sa akin nga daw ah. O, ano pala? Ibo. Balik ka man na basta mag-inom na pod. Wow. Ayan mga kaaling duray, muli na mir. Manguli na ta. Kaya mana ako ang kuan diri sa dagat, kuan ang pagsisi na kaon ganiha, mana ya enjoy ka ay mi ng tawa, basta enjoy ka ayo. Dagan nang gud mi kay naapoy nangabot. Muli na ta. Ali anak. Anak. Ren, tabunan ako na. Grabe dyan ka-enjoy mga kaaling duray. Nga, nahimo na dyan ko ang dagat queen. Ako ang dagat queen. Tara kong partner. Oo na chiko. Musta ka na tuloy sa hagdanan? Ha? Mundot ako. Mundot ako. Gasan mo. Tataw dito. Manaka na ta. Kay manguli na ta.
salamat sa inyong pagbad sa amo namin diri sa dagat, diri ni nang kami sisi o pa nangaon ni Chico. Yan na. Manguli na ta. Enjoy kayo ni sa akong partner o mga ginidiri karon. Ayan, mga gimiya, salamat kay ha. Diri mi nangagi sa tagkuan sa cottage. Aray. Kaay. Aray. Hadok ang ag-anan, tuyok siya. Murag na, murag na ng mga gabong kami. Uyok. Hindi magdailan yun. Init ay. Medyo ilan to. Nandong na Jud, nandong kita diri sa Pagatpatan. Tabi-tabi. Tabi. Ayun mga kaaling duray, sa wakas nandito na kami sa bahay. Laladyo mi diri sa balay. Ay ang uli na jud ang dagat queen. O sige ya. Oo, sige ya. Nakauli na jud si Aling Duray, ang dagat queen ng taga ang dagat queen. Yan ang bagong dagat queen. Naanak jud ang akong baby. Hello! Na-miss na ako. Wala mo siya gipakuyog kay kuan, mahugaw. Enjoy ka ayo. Salamat kayo sa pag-ubans. Ha? Salamat. O diri lang kutob o daghan kayong salamat sa inyo ha. Bye. Salamat sa pagtanaw. Thank you for watching. Mga Kaaling Duray.